Pre, lamig kay sampot pre. Lamig lubot. Manis. Kapay-kapay yun. Dakpunta ni pre. Pre, kuha na to si Marjong. Tara, murag dugay-dugay na po ni Diriya ba? Katanugan na nagsakto guro. Namin mo pre, pwede na ka-iprito ba? Bawa na pre, tara na pre, Bawa na, pre, pasita, bawa na. pasita. Karon na ikaw mo sabay og laag sa mga, sige pa katulog dara. Pero sa panagat gabi Ikaw lagi dugay nung nagpaabot ninyo diri ba. Bakit malaag ta Diriya? Galit ano? Surbol ko nagagay sika Diriya sa pita. Dagang sika diri ha. Tagan biya tamal ba yan eh? Pensa pre. Namo nadungog pre. Kasi nga nadungog. Wala mo nadunggan pre. Alanganin man yan ti. Wala pre, kay medyo gibuog ko pre. Ibo na ka pre. Oo, guys. Wala man, wala. Wala, burag. Ay, nakadungog na ko. Kana ha? Lagawasa nga tingog. Ay, na-dance competition sa unahan siguro na siguro dance. Sa dance competition nagkanta manggani Ganta nga. manggani. Yung tingog. Ayaw ingnag. Ikaw radyo makabalo pre sa kumpas nimo sa mga chika. Pensa pre ha. Pati kamayo. Gagi! Ito na pre! Tilapia! Sa tilapia sa dagat, kaklaruan ng karpa. Nabuang naman tingali mo. Naklaruan ng sirina oh. Yam ng timugo. Tama pre, kato nasa gisabil sa una. Sabil ganino. Ano, Jessica so? Ito kamay lang sa man pre. Mao na ning sign pre nga mo ako adyo nang chika Ano jud. imo man? Ako may Kisa nakadungog na na. nakaingon nga gisabil, kisa nakaingon nga Ikaw. gisabil. Oh, ikaw. Oh shit, Isa ba not mag- Sa mga nagatay pre, hatag lang natin. Sa mga nagatay. Sige, sige. Sa na tulata. Pupunta na pre. run. Sige, kuha nila. Ano nakuha nila? Oh, pay paglabayan na nila. Nasa man tunara mo to diri gamin na. Pati. Ingon biya sa mga katigulangan kaya mga sirina pati katikra. Si pati katikra kagwapa to. Mao nay nadunggan ako pre. Kasi mo yun Ayun na nadunggan. siguro na bukda. Say dili yun Kasama kasayang pamain man na. Sayang kay tumuti pinakadako na akong madakpan rong na isda. Kung sa ako na wala naman siya diri ah. Noon, pwede man po na mabalik ya. Malit ya. Hindi na mabalik ya. Kayo butang mo nagpriyahan. Dili uy, yabon tinganin ako to sirina uy. Ayaw inag halap at first sight ka. Ana jud pre, dako biya to no, dayungan lang nato ba. Noon saon na nato no nga wala na gali siya diri gani. Wala nga diri na man ay pamagi. Ang bangka-bangka oh. Bukro na tututan dito ra magkuni kapay-kapay yo. Ano man tagiya. Kayat man na. Kayat? Kayat? Kaya? Kayatan. Uy, tara. Basta mo awas sabi Awas sa kami, kaya manghiram sa bayan. Lakas mo rito ha. Oh, lakas mo rito. Sige na, tagaan na mo chocolate niya. Nasa na. Ang sa may lapit. Dito. Ang bata bang pre. Pre, oh, lamig kay sampot pre. May oh. kalamig lubot. Manis. Kapay-kapay yun. Punta ni pre. Pre, takpa pre. Takpa pre. Lumot ako ay. Unsa di mo gol? Nagputosot raman mi diri. Ayun yung sa mukha, nagputoshoot na sila. Sa photoshoot. Tara pre, alsa, ibuta na tuglata. Wala man ko'y Serena darian, no? Huwag siya ko'y noon na ah. Oh shit, not good. Asa na ka tong tinuod na sirena? Nagpakatao ko kay basing kilawon ko ninyo. Tanaw ra gud ninyo yung mga naong mga manyakis kaayo.